Nag-struggle ba ka sa depresyon na ba kay problema nga para nimo murag lisod kay pangitag solusyon? Nagamukmuk na lang ba ka sa imong kwarto, naglisod na ba kag pangitag pamaagi nini? Na may buntag mo nang pagisgutan nato nining buntaga sa atong daily devotional si Pastor John Incargues gihapon. Akong i-share ninyo ang isa ka powerful kay nga verse o ga life ni Elijah dirita sa 1 Kings chapter 17 verse 5 to verse 7. So he went and did according to the word of the Lord, for he went and stayed by the brook Cherith, which flows into the Jordan. The ravens brought him bread and meat in the morning, and bread and meat in the evening, and he drank from the brook. 7. And it happened after a while that the brook dried up, because there had been no rain in the land. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Isa sa pinaka common karon nga atake sa kaaway ang pagdula sa atong hunahuna o sa atong emotion. Gani isa sa mga nisaka karon nga kaso sa tibuok kalibutan nga problema no. Mostly sa mga youth o even sa mga adult kining depression. Daghan na kay napahamak nga kinabuhi nining depression. Daghan kay nangausab nga mga tao tungod sa depression. Ang cause sa depression kana bang problema nga imo lang gina kim-kim imong ginatago sa imong kugulingon labi nagwala kay kaseran wa kay kaduulan og mga problema nga usahay tan-aw nato lisod kay pangitag solusyon. May kabalo ka dili nimo kaya kung akuhon nimo nang tanan. Gusto ti katagag isa ka story nining buntaga sa life ni Elijah. Si Elijah isa ka Old Testament prophet og niagi pud siya sa inana nga kahimtang. Mura ba siya na naglibog daw sa iyang buhaton no sa iyang asa siya mutago kay gipangita na si Elijah dinhi sa mga kaaway. Posible pwede kuhaon ang iyang kinabuhi. Kabalo ba kang instruction sa Ginoo kang Elijah? Ingon ang Ginoo, okay, adto ka dito sa usa ka langob and then maghulat lang ka kay buntag ug hapon padad-anti kag pagkaon gamit ang usa ka raven or kining uwak. Dinhi na to makita no nga bisag unsa pwedeng gamiton sa Ginoo pag-provide sa atong gikinahanglan. And ingon ang Ginoo and then ay sapa ditong gamay mo inom ka dito mo tuim nong imnon. So klaro kay instruction sa Ginoo dito lang sa ka magstay hulat kag sunod na kong instruction. Pag-abot ni sa verse 7 niabot sa punto nga wala nay mainom si Elijah. Gipahubas sa Ginoo ang sapa. Usa ni kada kong question dayon. Ang Ginoo mo nag-instruct ni kang Elijah nga magstay siya dito. Dito siya magpundo usa. Karon gitugot sa Ginoo nga mahutdan og sapa. Unsay mensahe nini sa Ginoo? Well, kung basahon nimo ang next nga mga verses, ningon din ang Ginoo kang Elijah. Elijah, bangon diha sa imong nahimutangan, gawas diha, moadto ka sa usa ka lugar nga akong isugo para nimo. Dito na meet ni Elijah isa ka babae na pud nga widow nga gitabangan ni Elijah o na save pagani ni Elijah ilang kinabuhi gikan sa dako kay nga kagutom. Now gusto na ko masayod ka na ipanahon sa tong kinabuhi nga sama tang Elijah gyud. Well, naminaw ta sa instruction siguro sa Ginoo, nagpray ta, nag-attend tag church, o wa man tay gihimo sigurong dautan. Pero kalit lang na mga problemang niabot mura bag si Elijah. Comfortable na si Elijah kay naminaw siya sa instruction sa Ginoo, pero gipahubas sa Ginoo ang sapa. Nagka-problema si Elijah. And then inana sa atong kinabuhi. Kalit lang hunungon sa Ginoo ang pag-supply sa atong mga need, supply sa atong mga wants na mga problema nga kalit lang moabot nga mura bag lisod kayo pangitag solusyon. Andi ay i-consider na to higalag suon parehang Elijah. Gigamit sa Ginoo nga gipahubas niyang sapa para si Elijah mubalhin siya. Para si Elijah mubalhin siya, muhawa siya siyang comfort zone o tawgon siya sa Ginoo sa laing tawag na pod sa iyahang kinabuhi. Basin ang mga butang nga gitugot sa Ginoo nimo karon mga problema nga imong giagian, pamaagi din na sa Ginoo para muhawa ka sa imong comfort zone ug naa siya specific particular nga calling or tawag sa imong kinabuhi. Basin gituyo na sa Ginoo
para di ka magpabilin sa imong kahimtang, dili ka magpabilin sa imong comfort zone. Basin gusto sa Ginoo nga mobangon ka, mo serve kaniya, mutabang kas ministry, mutabang kas buluhaton, mutabang kas ubang tao, or basin na ay mission ang Ginoo nimo nga kinahanglan nimong buhaton. Tungod kay wala siya gitugot sa atong kinabuhi biya nga tsamba lang or na timingan lang. Tanang gitugot sa Ginoo sa atong kinabuhi na ginay purpose, na ginay reason behind. Sama kang Elijah, gipahubusan siya sapa para si Elijah dali rang pabalhinon og lugar, daling tawgon, basin gitagaan ka sa Ginoo problema para pod muhangad kaniya, muampo ka, dali kang storyaon, dali kang maminaw, dali kang tawgon sa iyahang buluhaton. Sa higalegsoon, hinuktok daw kadali basin ka nang nahitabo karon sa imong kinabuhi, kanang problema kanimo karon, basin gusto sa Ginoo mo pause ka, muampo ka, maminaw ka unsay iyahang instruction. Ang Ginoo magapanalangin kanimo magampo ta. Ginoo, salamat karong buntaga nga imong gigiyahan. Nga basin Lord di ay ang mga problema nga nahitabo sa imong kinabuhi, pamaagi nimo Ginoo para maminaw mi sa imong instruction o sa imong tawag sa among kinabuhi. Lord, ni ami andam mi maminaw, istorya ami Ginoo og i-guide mi Lord unsay imuhang plano di ay sa among kinabuhi, unsay calling nimo namo Lord. Gamita mi Lord, gamita mong kinabuhi sa amang Elijah nang sa ingon Ginoo dili masayang ang katuigan nga imong gihatag dinhi kanamo. Salamat Amahan nga bisan day sa mga problema nagpakabana day gihapon ka. In Jesus name, amen and amen.